Ang mga mag-uuma adunay dako kaayong papel sa atong komunidad ug ekonomiya. Sila ang nagahatag og pagkaon nga atong gikinahanglan matag adlaw. Ang ilang trabaho dili lang limitado sa pagtanom o pag-ani, apan apil usab ang pag-atiman sa yuta aron kini magpadayon nga mabungahon og produktibo. Ang mga mag-uuma nagtabang sa pagpadayon sa atong kalikupan pinaagi sa sustainable nga mga pamaagi sa pag-uma. Ang ilang kontribusyon sa ekonomiya dili matukib kay sila ang naghatag og mga produkto nga gikinahanglan sa merkado, nga naghatag og trabaho ug kita sa daghang mga pamilya. Kasagaran ang mga mag-uuma nagtrabaho og taas nga oras matag adlaw, labi na sa panahon sa pagtanom ug pag-ani. Ang ilang trabaho mahimong mag-abot og 8 hangtod 12 ka oras matag adlaw, ug usahay mas taas pa kung kinahanglanon. Kini nagdepende sa klase sa umahan, panahon, ug mga buluhaton nga kinahanglan buhaton. Ang ilang dedikasyon ug kusog mao ang nagpadayon sa atong supply sa pagkaon. Aduna pa ba kay lain nga gusto mahibal-an bahin sa mga mag-uuma? Please comment down below. And please don't forget to follow for more. God bless you!